Hello guys, welcome to my channel Manny Bolano Vlogs. Karon guys, magbalik ko ninyo kay magbalhin ko sa among inalimahan niya kabaw. Ta guys, medyo taligsik lang guys. Balik ko niya guys. Magkuha sa taog butas guys. Butas pang protection siya mananap. Eps. Ya itong okay ah. Ayun, samad. Ayun. Butas guys, magbutas na para luwas iwas mananap parang dito mapakan adto di pa doon luwas at ayun guys ada taagi talaga huwag motor guys, motorbike ay isa magkuha detection lang di magsilbi ko lang kaya basig na po kuhan tana guys alitaga di anggit gigit Nek! Bibi! Oh, dari akong kauban guys ah. Si Bibi. Bilam ni siya nga Bibi. Half German, half Bulldog. Half Pinoy. Arita yung kalasangan. Dungan na Bibi, dungan. Okay. Kaning mga kahoya guys, mo himuunan siyang trapo. Trapo. Mo ni siya himuunan og pusporo. Mo ni siya guys. Kanang mga himuunan pasiga. Pagdagkit mo ni among tabay ari guys, mo ni among saligang imnonon, labhanan, kaliguan uban pa dako kay benefits ning tabaya guys ug muka init-init di makabsan mo ni buhi kinabuhis probinsya guys, tabay-tabay lang. Tabay-tabay. Bibi! Kini dihindap kita guys. Himuuning. Ako ani siya. Rotary Peace Park. Psst! Psst! Bibi! Ayaw na gukura. Ikaw ha. Gitam na siya mga kahoy sarag kabaw na to mo wala magkabaw mo yung mga talag biyabas guys kaya biyabas ari perting dagko ang bunga di ba tapang ay sao naman medyo biyabas sige kumuha sa ugkuan kumuha sa biyabas
Okay. Kinog kayo guys. Apa si babaw atong kuhan si babaw. Nah guys, kaya naragkuhan din kabaw. Wih, ini mau guys. Jadi mau lain tagihan nih. Terus unahan. What? Padung naku. Tukan ko biawas guys. Apa ya? Bunga guys. Ay lang. Sila nakuha ulit. Patag ko ang butaman. Asar bang kabawan. Naglambod Hindi ada di ay. Naglambod siya guys. Nga naman Naglambod siya guys. Pasang ko ang isa. Bene mo. Oh, ikaw dahil ko di ikaw. Asa man ka ibalhin ha? Lambod naman ka. Naik panungag ha. Panungag. Oh, fish pan na siya dito guys. Fish pan. Sunahan na. Beam. Terus biyan siya bangus guys. Di po ni dugay harbisan. Talaga mo dito guys. Dito na kayo may dagat talaga guys. Asa man ka, di mo dool. Di mo dool ha, di manungag ka. Heh. Terus unahan patunawon na siya guys. Heh. Heh. Kaning kabawa guys. Di alimahan ni gikan sa PCC. Ang purpose ni guys para kuhaan siya og gatas. Kining gatas makuha gikan sa kabaw guys. Ila kining paliton dadon adto sa PCC. Tingana lang siya guys. Katong una nga kabaw ang ipakita nyo guys, masad to kuhanan sa tong gatas. Dugay pa lagi po guys. Sige ha, nagkuhan mo paghihapon ni buntis. Dugay ang buntis ng kabaw guys. Usahay guys, ako sang bakiruhan. Anong dili magniwang. Heh. Heh. Salig kali. Heh. Gahi ko po rin kabawa ay. Ha!
Siya, musunod din kabawa ni. Di. Nga naman ka, bebe, ha? Nga naman ka. Biar kita tarik. Stay. Ang hila ko na siya guys kay tawag si Irpat nga dili sa patuna. Kay uwan ko no. Tug na uwan. Tulis ako guys. Okay guys.